Ngayong gabi kung kinsa man ang naka higayon og tan-aw bayang gabi na tong tanan, o nalang ko'y gamay nga i-share nato sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan. Hallelujah. O mahinaot ko nga kung pananglit makahigayon mo paminaw, maminaw ta kani mga igsoon, mga ma'am, mga sir, kani ako ang share ninyo ako lang po ning nakakuan lang po ko kadasig nga i-share ninyo kay unang-una ako lang pong giluwas ang akong kaugalingon og alang sa maminaw kung pananglit makapamalandong ta o una-una po ta og unsay maayo kay ang atong pagtuo nagagikan sa madungog. So unsaon man po nato pagtuo, unsaon po nato pagkadungog og walay musulti. So karon kay bisan kung natasalayo pero tungod sa social media makahigayon na ta og pagpaambit sa pulong sa Dios. Hallelujah. Og ang nagsuon sa akong i-share ninyo gamay lang kayo magisgot og pagtuo kay nasayod ko kitang tanan na ipagtuo sa atong Ginoo Hallelujah. Og share lang ko gamay aron nga makapamalandong ko ta og pananglit makahigayon mo paminaw. Ang atong sulat karon nga atong sisgutan diha sa Santiago, James. Kung na mo'y Bible sa Santiago 2:14, Santiago 2 or James 2:14 hangtod sa 26. Nagisgot ni mga igsuon sa pagtuo. Kanasayad ko kitang tanan na ipagtuo. So nagisgot ni sa pagtuo ug sa buhat. So akong basahon sa James or Santiago 2:14 hangtod sa 26. Okay? Santiago 2:14 hangtod sa 26. Nagaingon diri, mga igsuon, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Natay pagtuo sa Ginoo, nasayad ko nga natay pagtuo apan wala tay maayong binuhatan. Sabi nako, mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo maingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Makaluwas ba niya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Sa 15, pananglit may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og bisti
ug walay igong pagkaon? Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo, kundi inyo sila tagan sa ilang gikinahanglan, no? Gisgutan, kung kita na nakita nga usa ka tawo nga makaluluoy ug moingon ta nga luoy ning tawhana, way gikaon, way sinina, apan wala kay matunol, may katabang, wag gyapon kapuslanan ang kaluoy, ano? So mao na nga ang atong pagtuo, kung di ta mabuhat, way kapuslanan. Sa 17, ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Maniging no? Ang pagtuo patay kung dili inubanan sa buhat. Kung nagtuo ta na maayo ang sa kabutang, apan wala na to gibuhat, patay na nga pagtuo, wala ni kapuslanan. Simple kayo nga example na to si Juan Tamad. Kung nagtuo ta nga nay hinog nga bayabas, unya wala to gikuha, wala to gi sulod sa atong baba, so walay pulos ang atong pagtuo, no? Kaya man ta ni buhat, wa man nato gikuha ang bayabas, wa man nato gikaon. Nagtuo ta nga kanon makabusog, pero wa ta mihungit, wa ta ni kaon, so wag gyapon kapuslanan atong pagtuo, no? Simple nga mga example nga ang pagtuo kung walay buhat, walay kapuslanan, no? Hallelujah. Padayon ta sa Santiago 2:18, padayon tagbasa. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat, ug pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka nga usara ang usaray Dios. So nagtuo ta nga usaray Dios. Amen. Hallelujah. Maayo ka na. Ingon Padre. Nagtuo ta nga usaray Dios. Maayo ka na. Bisan gani ang mga demonyo nagatuo sab ni ana, no? Ug nagakurog pa sila sa kahadlok. Amen. Hallelujah. Padayon ta. Ingon dire, kinahanglan kapabang sasayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan. So kinahanglan pabataingnon nga nagtuo ta pero wa tay gibuhat way kapuslanan, di ba? Nasayod ta ana, no? Nasayod ta nga ang pagtuo nga walay binuhatan walay kapuslanan. Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa halaran? Busa klaro kayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. No, si Abraham nga gitistingan sa Dios ang iyang pagtuo. Gisugo siya nga i-offer ang iyang anak nga si Isaac dito sa halaran. So tungod kay ning tuo si Abraham sa Ginoo, wa siya duha-duha. Gidala niya ang anak si Isaac dito sa halaran. O nasayad ko nga na kabalo naman ta na nga teksto sa Bible, o kato lang na siya nga subaybayan kung na may Biblia ang istorya ni Abraham nga gihalad niya ang anak, wa siya magduha-duha, gihalad niya ang anak tungod kay siya na pagtuo sa Ginoo. Gihalad niya ang anak nga si Isaac. Mao to yang gibuhat tungod kay iyang gipamatud-an ang iyang pagtuo sa Dios. Sa 22, Santiago 22, padayon ta. Busa, klaro kayo ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. So klaro kayo, no? Ang pagtuo ni Abraham
kay gibuhat man niya ang sugo sa Ginoo nga ihalad ang iyang anak, iya pa yung anak. Apan nasayod si Abraham, atong mabasa sa Biblia, nasayod si Abraham nga nisalig siya sa Ginoo nga dili niya pasagdan, no, si Isaac. Hallelujah. Sa 23, ug natuman ang giingon sa kasulatan, no, si Abraham may tuo sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo sa Dios nag-isip kaniya nga matarong, ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa, nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang, no? Ingon dire, ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Sa 26, dito sa 26, kay sama nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Unsa nga mga buhat ang atong isgutan? Mga buhat nga kahimut-an sa Dios, ug dili ato buhaton ang mga buhat nga dili kahimut-an sa Dios. Unsa nga mga buhat ang dili kahimut-an sa Dios? Atong tan-awon sa 1 Korinto 6:9. Ingon diri sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingarian sa Dios. Nasayod ta nga ang mga daotan dili makasulod sa gingarian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakikilawas sa isig kalalaki o isig kababayi o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingarian sa Dios. Mga makihilawason, nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga mananapaw, nakikilawas sa isig kalalaki o isig kababayi, kawatan, mga akog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingarian sa Dios, no? Hadlo kayo naon kung wala na ta diri sa kalibutan, kay wa man gyud mulungtad na to diri, wa man gyud mulungtad na to diri, muagir man kita diri sa kalibutan. Asa man ta padong inig paway na to diri sa kalibutan, maningkamot ta nga makauban na to ang Ginoo. Hallelujah. Mabuo lang kayo next mga isuno. Atong balikan ang mga wala kahimut-an sa Ginoo nga mga buhat. Una-una, makihilawason o nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga mananapaw o nakikilawa sa isig kalalaki o isig kababayi o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, wala, dili makasulod sa gingarian sa Dios. Wala mahimot ang Ginoo ana. So kung pananglit naapatay ngani nga mga kinaiya ato nang inahinayan og kuha, di man gyud ni madali. Bisag kinsa di man gyud ni madali nga atong kuhaon ning mga wala kahimot sa Ginoo. So
ato lang hinaynayan o atong yan po sa Ginoo nga tabangan po taniya nga malikayan nato ning mga buhat nga wala kahimuti sa Ginoo. No, mga buhat nga wala kahimuti sa Ginoo. O kung pananglit, hanapan niyo na to, kinahanglan ta nga mag hinulsol. Kinahanglan ta nga mag hinulsol aron nga dawaton ta sa Ginoo. At masahon diri sa buhat 2:37 kung pareha atong natabo nga gipalansang nila si Ginoong Hesus sa pagkadungog niini sa mga tawo daw gikumot ang ilang kasing-kasing o giingnan niya si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? So nasakitan sila, nagilty sila sa ilang gihimo. So kung napuntay mga kasaypanan, nasayod man gito nga natin kasaypanan kita tanan kay wala may matarong na to, wala bisan isa. So ang ato lang yung mga igsoon makinulsol, no? Ipangutanan na si Pedro unsa may among buhaton. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maginulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. No, ninot kay paminaw mga igsoon nga aron daw mapasaylo ang atong sala ug madawat nato ang gasa sa Espiritu Santo, maghinulsol ta sa atong mga sala. Ang paghinulsol meaning atong undangon ang atong mga di mayong ginahimo, atong biyaan. Mao na siya ang tinuod nga paghinulsol. Biyaan nato ang mga di mayong ginahimo ug kinahanglan maginulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Ginoong Hesukristo aron pasayloon ang atong mga sala. So ini man ato ginulsol, kung gusto pa kitang pasayloon ang atong mga sala, magpabunyag ta atong dawaton ang pangalan ni Ginoong Hesukristo diya sa bautismo sa tubig. Ug ato na lang mahimo ato nang hinaynayan og usab ang atong panglantaw sa atong kinabuhi ug gasubay na ta sa mga kasuguan ni Ginoong Kristo. Hallelujah. Again, mubuo nga mga pagdasig ng mga igsoon kay sugod pa man lang ta o unta nga sa sunod higayon tagaan tag kadasig sa Ginoo ug kalagsik nga maka share na pod ta sa inyo sa atong makatunan. Hallelujah. Og ang maminaw kung pananglit makapamalandong ta ato pong ginaluwas ang atong kagalingon. Amen. Hallelujah. O daghang salamat o magkita-kita ta sa sunod. God bless us all.